manaa ka ninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo, si Jesus maingon sa iyang mga tinunan. Ayaw ang kahoy nga walay sakit, dili mamungag walay pulos nga bunga. Ni ang masakiton nga kahoy, mamungag maayong bunga. Ang tagsa-tagsa ka kahoy, wala maila. Ang tagsa-tagsa ka kahoy, maila sa iyang bunga. Dili ka makapupo og igos gikan sa sampinit ni ubas gikan sa kudyapa. Ang maayong tawo magsultig maayo gikan sa maayong mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tawo nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mangilad nga mga butang sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mauusab ang iyahang isulti. Nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo mabuhat sa akong isugo kaninyo. Ang muduol kanako ug mamati sa akong gisulti ug mutuman niini, ipakita ko kaninyo sa unsa siya mahisama. Sama siya sa tao nga nagtukod og balay, nagkalot siya lalong o gipahilo na niya ang sukaranan diha sa ibabaw sa bato. Sa dihang mibaha ang suba ug mihasmag niining balaya, wala kini matayog kay maayo man nga pagkatukod. Apan ang tao nga namati sa akong gisulti ug dili mutuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay dito sa yuta nga wala niya butangig sukaranan. Sa dihang mihasmag ang baha, napukan dayon kini. Hingpit ang pagkagubog sa maong balay. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga lingkod. Mga igsuon, mamalandong na usab kita karon, isip mga tinunan ni Kristo, no? Ato gyud nga pamalandungan ang iyahang mga pulong. Doon na siyang gisulti diri. Ang tao nga namati sa gisulti ni Jesus ug dili mutuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga nagtukod ug balay diha sa yuta. Ug wala niya butangi og pundasyon. Sa dihang mihasmag ang balas, napukan dayon kay wala may pundasyon. So, usa kini ka paagi nagitulo karon kanato ni Kristo, especially kamo nga nagsigi og simba. Kay nagsigi man mo og paminaw sa pulong sa Dios. No, wala ni gisulti ni Kristo sa mga wala naminaw niya. Wala ni siya nagsulti ini para sa mga taga-Tiangge nga walay mga simba. Wala ni siya nagsulti sa mga tao nga mga gitawag na tuglayog simbahan. Ang iyahang gisultihan gid niini karon kamo nga kanunay nagsimba sa may iyang gisulti. Ang tao nga namati sa akong pulong ug dili mobuhat niini, kato pa gusto di ay sa atong Ginoo nga ato og yung tumanon kun unsay ato ang nadungog. No, kay kun dili mura kag balay nga walay pundasyon. Kita mo sa ato ang project din ha. Sa pundasyon lang hapit na usa ka bulan nga hinimo ay importante ang pundasyon. No, sa foundation lang ha. Na gitawag og pundasyon, pagbangag tanan, gibutangan kita natong eksaktong pundasyon. Kaya nga naman, dali raw niya kayong magkunoog na ato ang itukod nga project ug walay pundasyon. So ingon ni ana kung magtukod kag balay, naay projects Dumaguete, kanang kuan, Robinsons, kabalo mo pila ka tuig na paghimos pundasyon ana. 2 ka tuig
pundasyon lang na. Mas dali ra gani nga tukuron ang structure kaysa pundasyon. So ingon ni ana. Sumuna nga kita isip mga katawhan sa Dios, kinahanglan nga himuon ginatong pundasyon sa atong pagkatao ang pagtulon ani Kristo. Kung saon, maminaw sa ka, maminaw dayong paghuman, imong puy-an sa imong kinabuhi. Klaro? So that is the first point. So sa man ang sunod buhaton, the second thing is to integrate, no? What is out of you and what is inside of you. No, pananglitan kay kamo hinimbahon man lagi mo no. Everyday mo nga nagsimba. So maayo gid mo. Kaya naman, hinimbahon man mo. Ang tanaw sa mga tao ninyo, mga buutan gid mo kay kanang sige kung mong kasimba sa ato pabuutan gid ni. Di mo may nakita sa gawas. Ang problema kung buutan ba dagay gyud ta sulod sa atong kasing-kasing. Tinuod ba gidagay tang buutan kaya mga tao og pasultihon? Buutan gyud na kasi gyud nang kasimba. In the outside ba? In the outside, no? Muna nakita nato, mo po na atong gihimo. Nagsakripisyo gyud ta og adto sa simbahan kada buntag, apil sa rosaryo every morning. Sa ato pa, okay na ang ato ang kuan. Okay na ang outer, no? Ang outer part sa atong pagkatao, okay na. Ang problema sa sulod. Klaro? So there should always be an integration between the gawas and the sulod. Pero mailhan ba yan na? Mailhan man na. Kaya nga naman, niingon si Kristo, kung unsa gani ang bunga, maupod ang punuan. No, sa ato pa, walay, sa to? Walay ni tamis nga bunga, nga mugawas, gikan sa punuan nga aslom. Ingon niya na. So, usa nga daan, maugyod ang atong sinultihan. No, sa gisulti ni Kristo dire. Ang maayo nga gikan ang maayong tawo magsultig maayo gikan sa mga maayong butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Magsulti na siya maayo. Apan ang tawo nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mangilad nga mga butang sa iyang kasing-kasing. Kay kung unsa ang naa sa kasing-kasing, mauusab ang iyang isulti. Sa ato pa kung insultador ka, himalikas ka, no? Bakakon ka, tigpamasangil ka, tigtumu-tumu kang istorya, gamayng bikil mga saba dayon ka, kanang imong gihimo nga pagsultig ingon ni ana, munay naas imong kasing-kasing, labi na ng mga himalikas, sigig hisgot og yawa, panulay ingon ni ana. Perting daghanang panulay ng naas kasing-kasing na ana. Sigon sa gisulti ni Kristo. Subuna nga ato yung paningkamutan nga kun unsay anaa sa atong kasing-kasing mao gyud mo gawas. So dili na lamang ta maghinambog-hambog pa diha nga muna ako active ko simbahan, muna ako sige kog panilhig, muna ako sige kog rosaryo, muna ako makita ang imong pagka-Diyos nun, pinaagi sa imong binuhatan. Launang-una sa imong sinultihan. Mo magina siya usa. Ang sinultihan magyud mo importante. Oh, klaro? And the third is, so iko di ana,
No, so, kana yun imong binuhatan, kana yun imong sinultihan. Mao gyud na kung si Kristo pasultihon, kung unsay anaa sa imong kasing-kasing, mao gyud na imong gawas. No, ayaw katingala kay ngano man. Siguro nakapaminaw ka sa pulong pero wala nimo tagaing bili. Klaro? So kining pagtulon ni Kristo, anang ni kanato, labi na kamo nga gasigig simba matag adlaw. Expected na magyud na nga mga buutan mo sigon sa nakita sa mga tao. Pero matingala ang uban na, nakapaminaw binagay na sa pulong sa pari dagwa. Mamalagi na nausog na kinayaan na. Sige naman lang nagigihapong pangasaba. Gamay ang problema sa simbahan, singka malagi na dayon. Nga naman, tungod kay wala tagaig bili ang pagtulunan. Ang iyahang gitagaan o bili, ang iyarang yung gibati. Kasi gasulti ni Ana, si Kristo mismo, dili na ako ha. Si Kristo mismo may nagsulti Ana. So it is always a must for us, nagitawag na to sa English, to integrate what is in the outside with what is in the inside. Dili na para nako, maingon mo, wala bitaw si Padre, dili ra nako i-integrate. Ug manaa si Padre, magpabuutan-buutan ra ko. Diyos, ako na may imong gikuha ag base. Ako na may hinuoy nahimo nimong point of reference. Ang imong point of reference, si Kristo nga nagbitay sa krus. Kaya nakahibalo na, ug unsay tinuod nimong kinaiya. No? Kanang pareha, magsigig ingon-ingon, otro baya ko na buluyagon. Oo, buluyagon ko. Pero ayaw ko himo ang reference. Yan naman. Yanong ako may imuhang sundon. Niingon ba si Kristo nga pasana ang inyong krus niya sunod kang Padre Akab? Oo, nung ako naman yung tao, ganun ako naman inyong sundon. Si Kristo, kay ako, igo ra kong nagsulti sa pagtulon ani Kristo. Ayaw paghulat nga maigo ka pagkilat, aron makaingon ka, na sus, may pagyug mo, nituman ko sa gisulti ni Padre. Ano naman ang ako man? Sample ha, sample. Nagsulti ko na kung matukan ako gitudlo nga kana bang katod bitawng dato ba nga nalipay kaayo siya nga nadato na siya nga niingon siya lipay na kaayo ko ron unya kalit nga nipakita ang Ginoo giingnan siya nga nung nalipay makang mamatay na magkaugma. Muna gisultis Ginoo nga nung malipay man ka nga mamatay na magkaugma. Unsaon pa man nimo nang imuhang kabtangan. Yan ay naminaw nako. Nagsigig ingon nga ibuyag di Ginoon ko. Nagbag-o na. Kaya siguro sa gisulti ni Kristo kinahanglang magbag-o ta kay way siguro mamatay ta ugma. Ay dili gyud siya dili gyud ko maminaw ana buyag bisimba ko. Pag-abot ito sa kalang-kalang na disgrasya. Namumo. Pagkamumo, hospital. Wala para ba dyan na po hospital dayon kay maayo na kuno siya pero nadugay. Hindi naman yun kalakaw, gidala na lang hospital. Ana pa siya maingon nga, nagsige manggugog. Komentaryo itong naingon si Padre. Nagsige manggugog komentaryo nga, buyag. Namumo yun siya tinood, naingon dahil siya nga, sus, gabaan man daw ko. Dili, makagaba ba kung di man? Ang point of reference nato is si Kristo. Klaro? Niya kaming mga pari, instrumento rami. So ayaw ingon nga, yung pagkakandihan kay narang Padre, ganun ako may imong point of reference. Ganun ako may gimuo ni mong basihan sa imuhang kinaiyang di mao. Ayaw. Sigon sa gisulti ni Kristo, kung unsay anaa sa imong kasing-kasing,
mao gyud mo gawas sa imong serutihan o sa imong binuhatan. Kaysa gasulti na anak, si Kristo mismo. So, sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, gusto di ay sa atong Ginoong Kristo. Labi na kaninyo ha. Labi na mga taga-Facebook nga sige tanaw sa ako ang Facebook page. Muna nga mas gusto gyud sa atong sa kinsa naman. Bisag kamo naman daw gayong mga ginikanan magsige mong tambag sa imong anak, unya di gyud mo tuo. Unsa may inyong bation? Naluoy mo sa inyong anak. Maluoy mo sa inyong anak. Kaya nakabalo na kagdaan ug unsay damputan na bata. Nakabalo na kagdaan. Na kining bata kay dili mo tuo og buyagon, may dautan gyud mahitabuan ni. Maupod ang Ginoo. Nga kung maminaw kamo sa pulong sa Dios, unya ibaliwala ra ninyo, maguol ang Ginoo. Kaya nakabalo na daan ang Ginoo kung unsay mahitabo nimo. Unsay mahitabo nimo? Pinakakinanang sultihan na maimperno kang bulanga ka. May nga naman, naminaw man ka sa pulong sa Diyos o nagibaliwala man nimo. Nya maguol ang Ginoo ana. Dili tungod kay mo nimo na. Dili tungod kay mo na ta dili. Ang gikagulaan sa Ginoo tungod kay nakabalo na siyang daan kung unsay dangatan nimo. Ikaw mismo nakabalo ka. Unsay imong dangatan? Impierno imong kalang. Sa pabalaing nga tuwa nimo, impierno. So muna nga, niingon si Kristo, kung makapaminaw ka gani sa pulong sa Diyos, tagay inyong bili. I-integrate kung unsay naas gawas o unsay naas sa ilalong. Unya, maningkamot yun ka nga ang imong mga binuhatan subay yun sa pagtulunan ni Kristo. Kaya maumay iti mailahan nimo. So pasalamat ka. Nakabuhat kang dautan. Hinulsuli. Nakabuhat kang maayo. Ikalipay. Nga naman. Tungod kay nasayon ka kung unsay dangatan nimo kung maayo ang imong binuhatan. O ikaguol kung makabuhat kang dautan tungod kay nasayon ka kung unsay dangatan nimo tungod sa imong daotang binuhatan. Klaro? Manindog pa din.